Maayong adlaw mga kapatid, Diway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Wala ganahe si President Bongbong Marcos nga ang mga lider sa nasod mag-chill-chill ra. Gipahayag gini ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro sa dihang gipangutana siya bahin sa reaksyon sa presidente human masayran nga adunay mga lokal nga opisyal nga mibiyahe gawas sa nasod samtang nagpanalasa ang Bagyong Tino. Matod ni Yusek Castro, ang mga opisyal sa gobyerno angay magtrabaho alang sa katawhan nga nagasalig kanila ug dili magbakasyon. Apan iyang giklaro nga wala niya gingon nga nagbakasyon ang maong mga mayor, kundi iyang gipasabot nga kinahanglan malikayan ang paggawas sa nasod ug unahon ang pag-atiman sa panginahanglan sa mga kababayan, ilabi na sa panahon sa kalamidad. Gipasabot usab ni Castro nga gipangayo na sa Department of the Interior and Local Government ang tubag sa mga lokal nga opisyal nga nang abroad sa kasagsagan sa bagyo. Kung rasunable ang ilang katuyuan, paminawon kini sa ahensya, apan kung nakapahinay kini sa pagresponde sa ilang mga lugar, lahi na kini nga istorya. Sa pagkakaron, gipaabot pa ang desisyon sa DILG kalabot sa maong issue. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages ng News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.